Ikaw tawanan ka? May mulayas ka, tanawa o nagsigit kaon. Murag baboy ba? Nga pahugan ng permente. Tapulan. O, tanawa. Ano ko? Ikay bulos. Tabalos-los. Pag sige lang pang gabas. O, tanawa. Imo na ibawaan. Imo na ibawaan. Puro lang gabas. Imo bitang na ibawaan. Puro lang gabas. Tanawa ni akuha. Nang hang na lang ni akuha. Grabe na kahang. Sus. O, nani? Kung gagaba-gaba, kagaanda na. Ano mulayas ka? Wato na gihangan nimo. Ano gihangan nimo? Sa may kipaabot ni mo diya. Sa may kipaabot ni mo diya. Sa may kipaabot ni mo diya. Mula ka, mulayas na ka. Mulayas sa may pulas. Ay, pulas! Ay, pulas! Ay, pulas! Wala kay pulos. Kani imong bag oh. Kapirting. Sus, kani imong bag. Wala na imong bag. Wala na imong bag kagit na. O kani imong ang kasiro nga. Sukat si mo sa tong patilyo. Wala na imong napalit sa kuha. Ha? Aya! Ito ba yung away? Ay, kana maring, kana akong bana